Mo masayod nga kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan. Mipauli si Jesus sa Nazareth uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Mayong buntag o happy fiestas tanan. Viva Pitsenyor! Timbaya sab sa imong tapad, happy fiesta diha. Viva Pitsenyor po diha. Fiesta garon. Mga igsuon, ginaingon nga ang batanon nga walay pangandoy, bagdoy-bagdoy o libod suroy. Bagdoy-bagdoy meaning walay mahinungdanong focus, walay klarong tumong, walay rumbo sa kinabuhi, walay damgo. Bisag unsa o bisag kinsa na lang ang mobira niining batanuna, tua siya. Dili mulahutay, walay panghinultol, walay pagkayod, pamursigi, sige nalag balhin-balhin, ang huna-huna kanunay magkausab-usab, sige nalag sugod, og walay pagsugakod. Does it sounds familiar? Kay basi nga uban ninyo mingon, Bishop, di man lang sa mga batanon, apil po mga hingkod, ana, nga nagkinaiya. Unsa to? Ang batanon, nga walay pangandoy, bagdoy, libod suroy. Mga igsoon, nining kapistahan karon ang atong Ginoong Hesus, ang batang Hesus, 12 years old. Kung karon pa, grade 5 or grade 6 pa. Apan taliwala niya ng pagka-teenage, adolescent stage pa. Tataw na kaayo niya, bisan lagi, teenage pa. Consider gihapon niya bata pa. Tataw na kaniya ang iyang tumong o katuyuan. Sa giingon pa din sa Ebanghelyo, kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan. Ang nakadungog, ang iyang mga ginikanan, si Maria ug si Jose. At 12 years old, the boy Jesus, he already knew his mission, iyang tahas, and that is to be in his father's house or to do his father's work. Kaya ka naman I must be in my father's house. It means that I should be concerned of the father's business or father's affairs. Tumong, misyon, tahas, klaro na kaayo kaniya. Ang iyang ginikanan, ama-ama nga si Jose, naghilom lang. Pero, uban ni Maria, silang duha baya nasayod kung kinsa ning bataa. Di ba sa Annunciation? Manganak ka og lalaki. Gingnan sa Anghel Gabriel si Maria. Si Jose pod nga nagplano nga iyang buwagan si Maria sa hilom, giingnan pod sa anghel, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria. Kaya ang iyang
isabak lalang sa Espiritu Santo. So silang duha, nakailaning bataa, og nasayod sila. Og taliwala nga nabalaka sila, usahay tingali, naglibog sila, nga gipahinumduman sila, nga ang batang Hesus, anak di ay sa Dios. Dili lang ilang biological son, o dili man si Jose biological father, kang Mama Mary. Teenager pa, nasayod na siya sa katuyuan sa iyang pagpakatao. Naghilom na lang gyud ang iyang inahan, og sumala pa sa Ebanghelyo, iyang gitipigan kining tanan sa iyang kasing-kasing. Sa tinod lang kining saysay dunay implikasyon o kalambigitan sa atong kabataan o kabatanunan karon. Mga igsoon, ania na kita sa grabe o paspas nga kalibutan. Grabing kausaban. Itawag bito ning kalibutan nga fast-changing world. Fast-changing world where many people, and especially young people, are struggling, searching for their identity, much more direction and purpose and meaning in life. Sayod ta, grabe ang influence sa social media. Huwag makadumili niya na. Dugangan pas gitawag nga peer pressure. Dako alang sa mga batanon kanang unsay ikasulti ang ilang mga kauban. Kanunay dili na og usahay wala na gani panghinultol sa pag-adto sa balay sa amahan. Maminaw sa pulong pinaagi sa Biblia dinha sa balay sa amahan. Karon lang gani pilar maning mga bata dire, debosyon man gani ni sa batang Hesus. So, lipay tang na yung mga bata, di ba? Pero asa mang mga batanon? Asa mang mga batanon? Di ba? Tinuod naman ginagasimba, nag-serve diri, mga batanon man niyo. Pero, unsa ba ni ka percentage nila sa kanunay gaana sa balay sa amahan? Mapalgan pa ba nato ni sila? Doing the Father's concern or affairs. Mga buhat Diyos nun. Buhat ibang sa ebanghelisasyon. O unsa ba? Taliwala nining grabe ng worldly distractions. Kanabang daghan na kayong makahasol na sa ilang kinabuhi. Kinahanglan baya nga mailhan ang Dios nga maoy tinuod usab nila nga amahan. Katong pag-adto niya dito sa templo, the boy Jesus affirms and confirm sa iyang identity, sa iyang pagkasiya. Nasa ato pa siya anak sa Dios. Kaya giilan niya, balay sa amahan, ang Dios ang iyang amahan. Ama-ama raman si Jose. Iyang identity. O ipaklaro niya iyang purpose, iyang focus, ang maghatag og meaning sa iyang pag-aanak sa Dios. Iyahang mission, iyahang tumong.
Di ba kinahanglan usab nga masayod ang mga kabataan nga dili lang dunay Dios kundi Dios nga amahan. Kay daghan bes mga batan-on karon, mga bata nagkinabuhi nga murag wa nay Dios. Sumagod og magpaturatoy na silang motor din ha. Paturatoy na silang murag way kamatajon. Labi pa murag wa nay Dios. Mga igsoon, diretsoon na nako ni dili ba na kung hagit man ni alang kanatong tanan, dili lang sa mga taong simbahan, kundi labi na gyud ninyong mga ginikanan. Nga naman, inyo ba yaning mga apo? Inyo ba yaning mga anak? Kinsa man day responsable nila? Kinsa man day accountable nila? Di ba? O duha ang ipakita. Una, hagit labi na ninyong ginikanan nga mamahimo silang mga anak nga mga buutan dihas Pinoy-anan. Kaya giingon baya po dire, naas katapusang bahin, og mipauli siya og nagmasinugtanon kanila. Mitubo siya sa kinaadman og sa grasya, og gikahimut-an sila sa Dios og sa ilang silingan. Try to look back kunobi. Inyo bang mga apo, inyo bang mga anak, gikalipay sa inyong silingan o kalipay sa inyong family groupings, FGs, diha ba sa inyong GKK, diha ba sa inyong subdivision? Wala ba mo'y daghang madungog na reklamo, bagot-bot, kay kining inyong apo, kining inyong anak, perhisyo, nagdadani og kamo nalay dugang, naghasik baka ng lagim, din sa ato ang iskinita o din sa ato ang kapilya, sa ato ang baryo. Sayon raman na siya mahibawan. Ang indicators ni Ana kanang nanggawas sa mga ba sa mga marites. Di nakakinahanglan mag-survey, oy. Ha? And if you hear something negative, ayaw na lang ka, grabe ka, reactive. I would advise you to be more discerning and do positive action rather than makig-away mo, makig-kira mo, makig-kiha. Kiha ta mong libel, kiha ta mong. Ayaw na lang. This is a moment for reflection. Para makahimo sa pamilya o labi na sa mga anak o self-assessment nga kinahanglan bag correction, discipline, tudluan sila. Natingala ko dire sa Ebanghelyo ba, kay giuna ko dire, og mipauli siya uban sa maginikanan sa Nazaret, og nagmasinugtanon kanila. Sus, masinugtanon mo'y una. Nakakita kong murag survey ba, nga gipangutana, dili gyud nga, kanang para sa Pulse Asia or sa SWS nga survey nga, kana bitong scientific, murabag pangutana lang, diya sa social media, gipangutan ng mga ginikanan kung unsa magyud ang makalipay nila sa ilang mga anak, unsa maning mga kinaiya nga malipay sila o mahimuot sila. Doon ako no'y 5. Ang una, masinugtanon. Ikaduha, matinabangon. Ikatulo, kugihan. Ikaapat, matinahuron. Ikalima, dunay pangandoy. Aron dili magbagdoy-bagdoy. Masinugtanon. Kinsa man sa inyo
Mingon niya, perfect ako mga apo, Bishop. Sugoon ako sila, sugot dayon. Pero daghan mo mingon ako, uy, Bishop, akong sugo, akong tuara. Kamu naman ganini confirm. Ikaduha, ne, gani ba? Mati na bangon. Kanapang dili na kahanahanglang imong suguon pa? Kanapang mga anak, mga dili turista o bisita sa inyo, ha? Kaya nga naman, mutabang ng kusa. Di ba? O niya, nakadusingot na ka, o niya, sila naghinanaway ra. Malipay ka. Eh di mo tabang. Hala, di mo tabang. Niya, labi na ko yung klase. Wah, di gapon mo tabang. Ampot. Malipay ba mo, ana? Kugihan. Kala bang nahibaw mo siya sa kahimtang desbay. Bisan ganig di siya makakita, ni mong gatrabaho, muhi mo siya glatang. Ulis balay, tuwa, nanilig na. Ulis balay, tuwa, nanghinlo na. Ano ba? Kugihan. Kaya kinsam sa ginikanan di malipay, anak. Pero suguon pa, pirmi. Suguon pa, di pagin mo sugot. Whoo! Kamu nalay sumpay. Matinahoron, Jesus, malipay din mo mga apo ninyo, mga anak, labay-labayan ra ka. Di mangani mo mano. Di mangani mo sangpitlo. Salamat, naka, morning. I love you, Lolo. I love you, Daddy. I love you, Mami. Matinahoron. 5. Kalima. Dunay pangandoy. Tanawa ra. Kung kikahimot-an man gani ang batang Jesus sa iyang mga silingan, ka IPJs o ka GKK o membro sa chapel, community at large, meaning, nahimuot ang ginikanan sa mismong Pinoyanan. Di ba? So, unas balay. Ang ikaduha, sama sa batang Jesus, mapalgan ba sa templo, meaning sa balay sa amahan, mapalgan pa ba sa simbahan, kining inyong kabataan. Daghang kasinatian nga sa gagmay pa ni sila, nag-adto simbahan, naguban sa mga debosyon, pero pagka teenager na, adolescent stage na, mulaylo na ni sila. Usahay magpalayo na. Wala din ninyo na pahinumdumi. Kinsa man na po mo pahinumdum nila. Kung grade 5, grade 6, labi na o grade 7, junior high na, dito na. Wala na sa kalihukan sa simbahan, kundi sa kalihukan na sa kalibutan. So good nagsinghot, so good na sa mga petty crimes, mga delinquency, nga mga pangbatanon. Asaman mo, o diin man mo, kung moabot na ning panahona. Mangutana ta, asa man mag-ampungad na kanunay kasagaran ang inyong kabataan. Bishop, naaranis bay, oy, di nagyod mula ka, Bishop. Naragyod anang iyahang ana. Oh. Pero, mangutana ko ninyo, asa man po siya nagsuroy virtually? Hibaw ba mo sa mga website nga iyahang gisuroyan? O siya nagyampungad sa maong mga social media and website. Oh, di ba? Naapa pa mo'y control nila? Inyo pa ba silang matudluan, mamaymayan, mapahinumduman?
Niining panahon na, magsugod na po sila og rebelde. Lagi, ningon ng isa dario, lagi. Magsugod na po sila alsa against ni mama, against ni papa. Nganong nga naman po? Dili ba di maotong imong gitudlo kaniadto? Og wa ba po di ay nimos tudlo sila kaniadto? Daghan ginikanan, ambot, you should validate this. Daghan ginikanan, o Bishop, surrender nami. Wan nami control. Dili na po namo pwedeng latuson. Kay dalaga na, walitaw na. Dili na po pwede namong ingnon nga, di ka masugot, way paniod to ha, way panihapon. Di na pwedeng hadlokon. Wa na, surrender na. Mga igsoon, mga ginikanan, labi na, tinuod. Ang ginikanan na unhana. Ang eskwelahan na unhana. Ang simbahan giunhana. Much more ang kagamhanan giunhana. Kay naay naguna, nga nagpurma, naghulma na sa ilang mga baruganan o mga tinuhuan sa kinabuhi, nga usahay dili na uyon kun dili sukwahi na sa imong gidamgo alang nila. Munay sakit o munay pait o maunay lisod. Mga ginikanan, prangka. It is your sacred duty. Usbon ako, it is your sacred duty to teach at an early age pa and guide your children towards embracing faith and practicing charity, love, gospel values ba? Nag-ingon bitaw sa Proverbs 22 verse 6, ingon ini, and I quote, "Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it." Sa gamay pagyud, i-train na gyud ninyo. The home is the first school. And the father, kamo, ginikanan, mama, papa, mommy, daddy, you are the first teacher. Ayaw na maghulat o grade 1 or preschool or kindergarten pa, ayaw pa ninyo tudloi. Bisan, dili pa sila, wa pa gani buot, tudluan na. Mamagani, kay aron sayo pa. Ni ay giingon sa usa ka ginikanan. Importante kaayo ni, akong basahon ha, and I quote, "Teaching children values at an early age is essential because it establishes strong and moral foundation that will guide their decisions, relationships, and behavior throughout their lives. If this foundation is not set, the world, with its often conflicting and harmful influences, can shape their character in ways that may not align with the principles that you want them to uphold." Unquote. Grabing hagit ni. Sugdan di ay sa gamay pa. Og si Mama Mary og si San Jose, wa nagkuwang ana. Ako dili makopand ni Donald Trump, President-elect sa Amerika, ugma mangani siya mo take office. Ugma. Naay video nga nakitaan si Donald Trump niya ng iyang youngest son nga si Baron, tingali mga 4 or 5 years old pa. Unya, sa mga Amerikano kay dili man mano, kung dili og mulakaw ka kay kiss goodbye man,
So giingnan niya sa ang bata nga gamay nga baron. Nakakita tingali mo ana sa video sa YouTube. Giingon niya, remember this. When you get old, remember this. No drugs, no alcohol, no cigarettes, and no tattoos. I don't like to see you having tattoos. And you will remember this when you get old. 5 anyos, 6 anyos nga bata, tudluan ni mo ana, ingnon mo no drugs, no cigarettes, no alcohol, di maghubog-hubog, di magdroga karon, dili magtattoo gani. Kaya di ko gusto nga imong bahala na ka, 20 years old na ka. Mangutana ko ninyo, kinsa man sa inyo bi at a very early age. Bisan di pa kasabot. Kasabot ito si Beron. Niya ng idara, wala. Pero nakadungog siya. Gikan mismo sa iyang papa. Gi-admit man ni Trump, Donald Trump na kausara siya wa siya naka-change of diaper sa iyang youngest son. Pero ni confirm man po si Melania, na iyang asawa, third wife, nga nihimo ko nos Donald Trump o kausa nga nag-change of diaper. Pero to save face sa iyang bana nga presidente sa Amerika, ingon siya nga, and he delegated it to me. So siya natanan. Believe ko ani pagkaamahan. Nga naghimog yun og unang lakang at a very young age, pagtudlo. Mingon ang uban karon, ibalik na ang drugs, Bishop Lalasos, pastila, naghana na karon, kasayon naman ay unta. If we hate drugs, nga nung di man natutudluan sa kamay pa, ining mga bata. Ug inyong anak man na, inyong apo man na, kinsa man mo tudloan na nila be. Usa sa among maintenance crew diha sa Bishop's home, usaya ako siya pa-drive-on. Nakaabot mi dito sa baryo nga grabe nagbalik na ang drugs. Ningon gid siya. Ninatong ako nag-try sa construction worker, Bishop. Akong makauban, sige anang ilang bukod-gukurog singhot ng aso ng ilang sindihan. Kunya giingnan ko nilang tilaw. Wa gyud ko mo tilaw. Kaya naingon gyud akong papa, santong akong papa og dili na lang isulti. Basta kay nag-ingon siya nga ayaw gyud pag-take og drugs. Ngano ato pa man ang ipahid kang Duterte? Nahunungan ng drugs. Mga anak ba na ni Duterte ng imong mga anak? Nganong dito pa man tamulaom sa laing tao? Di ba accountable and responsible mo sa inyo mismong mga anak? Og anus aman sila sugdan, og tudlo, og pahimangno at the very young age. Muna'y nakanindot sa hands-on nga ginikanan. Muna nga perfect ang Sagrada Pamilya ka si Jose o si Maria, hands-on ilang parenting. Kung balikon nato si first family sa Amerika, Slovenian ba yan na si Melania, First Lady? Why? Sa kasapian nila, wala nag-hire o nanny. Walay maid. Kay gipangunayan niya ang pagmatuto sa iyang anak. Gani karon baniog man nga si Baron 18 naman siya. Dili mo uban dito sa White House. Kung dili lang sa ilang Trump Tower, kay
Gusto ni Melania. Murag mingaon tingali siya. Grabe ra ba kataas? Almost 7. Bisan og 18 na nag-look out gihapon ang mama. Kita ninyo? Mga muyutan ini atong pagsaulob Santos nga misa. Nagdebosyon man kita sa mahal nga Batang Jesus, ang Santo Niño. Ang pagdebosyon dili ra man gyud kay pag-ampura o pagsimba. Ang hagit ani nga devotion equals imitation. Ang mga kabatanunan at kabataan may sama sa atong Ginoong Hesus. Kay gani mo man ang ato ang tuyo sa kabalaan, sa katarong, sa kaligdong, sa kaayo. Ikaduhang pagbasa baya, gingon din ha, sukad sa pagbuhat sa kalibutan, gahin na kitang daan nga maiya ni Kristo, nga mahimong balaan o walay buling sa iyang atubangan. Mao kini iyang kahimutan og tuyo. Asa man lagi magsugod kining kabataan nga mahimong balaan, tarong, ligdong, mahimong maayo. Dili na sa eskwelahan. Dili na. Sa bisan asa, tingali, ginagmay tinipsing na. Mas naa sa pamilya. Naa sa panimay. Muna nga akong giingon sa pagsugod Santos nga misa, nga mga muyo ta. Labi na kamong ginikanan, dawata. Gaksa ang inyong responsibilidad, inyong katungdanan. Sacred duty ka na. Kaya unsa naman yung atong pagdebosyon Santo Niño, dili na to ihubad, i-translate sa pag-atiman sa mga kabataan, mga anak nga nasa inyong puder karon. Di na mo mahimo. Ang uban mo kamo man ng mga taong simbahan, kamo di, obispo, mga pare, mga madre, mga brothers, unas tanan, di. Inyo man ang kaliwat, huwag man gani may mga anak, awang uban noon, kamo na lang. Diba? Batang Jesus, ang Santo Niño, kaluy kami. Viva Pe Señor!